Pagampo alang sa kalig-on ug kadasig sa panghuna-huna. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga gamhanan, nagaduol ako kanimo karon uban sa usa ka kasing-kasing nga nagapangayo og kalig-on ug kadasig sa panghuna-huna. Nasayod ako nga ikaw ang tinubdan sa tanang gahom ug kaalam. Busa ako naghangyo sa imong giya, aron akong huna-huna mapalig-on sa mga panahon sa kaluya ug kasamok. Ginoo, kuhaa ang mga kagul-anan nga nagagapos sa akong huna-huna. Tabangi ako nga dili madala sa mga negatibong huna-huna ug kahadlok nga mosulod sa akong kaugalingon. Hatagi ako og kaisog nga magpadayon bisan sa mga hagit nga nagaatubang kanako, ug palihog ipadayag kanako ang imong kahayag nga magagiya kanako sa mga desisyon nga akong pagahimuon. Hinaot nga sa imong grasya ako makaangkon og malinawon og lig-on nga panghuna-huna nga dili matandog sa mga pagsulay ug mga pagkapakyas. Tabangi ako nga makita ang kahayag sa matag sitwasyon ug ipakita kanako ang imong katuyuan bisan sa labing lisod nga mga panahon. Hinaot nga sa akong mga panghuna-huna ug mga buhat, ako magapadayon nga magmalig-on ug mapasalamaton bisan pa sa mga pagsulay nga akong giatubang. Ginoo, itudlo kanako ang pagka mapailubon ug mapinasayloon. Ihatag kanako ang gahom sa imong espiritu nga makahatag og bag-ong kadasig sa akong kinabuhi. Hinaot nga ang akong huna-huna magapuyo sa mga butang nga maayo, matarong ug masandigan, ug dili ko tugutan nga ang mga kabalaka o kaguol magadumala sa akong adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Nagatuo ako nga pinaagi sa imong gahom, ako mahimong lig-on, ug pinaagi sa imong gugma, ako makakaplag og paglaom ug kadasig nga dili matupngan. Salamat sa imong walay puas nga kaluoy ug presensya nga kanunay naghatag kanako og kalipay ug kalig-on. Kini akong gipangayo, pinaagi ni Kristo, akong Ginoo. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalalon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.